produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Hoy gotodo, kalabo mayong buntag kanaton tanan, mayong pagpaminaw, mayong paglanog-lanog, mayong pagpahinsog sa inyong kalawasan, batok sa mga sakit. Aniya na po kita maguban-uban sa tong programa karon mga takna, mga kabisyo my love so sweet ha, mga inigugma nato diha nga nagplaster na sila mga tagsa-tagsang kaugalingon. Of course, sa iyo palanggari ni uban na malingki na. Ha? So munang duyog ta sa pagpaminaw kanato, especially sa mga lugar nga nabot sa tong pagsibya. Diyan Dapitas Big Radio Bayugan. Daghang salamat. Kiss 102.3 FM Bohol. Mayong morning pudusab gihapon. Daghang salamat sa inyo ha. Diha amping-amping taen. Kini ang inyong DJ Mike Killing. O kini po, diyang inyong gwapong taro ay lumping. Ha, kini si Lubabaw ha. Plus time na punta, banyuban tayo style sama sa gihapon. Magpa-lagsik, magpahimsog ta sa kaliwasan, batok sa mga sakit. So, sa pa inyong po, ginahulat. What is the waiting for? Duyog na ta. Dili sa programa, hoy, gutodo, kalabo. Kini nga to laman gato kanato desad sa kanato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan og ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga aduna isang cup nga Kalabo Garlic Lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. Sige, padayon ta og duyog sa pagpaminaw. Kanato mga kabisyo hinigugma og plaster ta sa tuang panaguban sa gihapon usab. Daghang salamat sa inyong pagduyog kanato sa pagpaminaw diri sa tuang programa og lulubaba resulta sa mga ta sa tuang loto. Ganyan siya may minggawas kagahapon. Ani ang 3-digit result alas 2 sa hapon 4-6-2, alas 5 sa hapon 5-2-7. Alas 9 kagabi 2-2-5. 2-2-5. Kabisyo my loves, no? And sa alas 2 or sa 2-digit 2 p.m. result 26 og 3. 26 og 3 ang resulta, no? Alas 5 sa hapon 19 og 7. 19 og 7. Alas 9 kagabi 4 og 7. 4 og 7. Then sa tuang 6-digit result ng gawas kagabi 2, 6, 2, 2, 0, 8. Maka na siyang resulta ka na to. 2, 6, 2, 2, 0, 8. Ang yan na punta dari sa tuang 649 and Super Lotto result. 649 Super Lotto result ng gawas 14, 22, 27. 40, 45 o 41. Sunod ko ha, 14, 22, 27, 40, 45 o 41. 642. Result, 26. Size, 37, 29, 23 o 40. 26, 6, 37, 29, 23 o 40. Mukha na resulta sa tuang 649 Super Lotto og 642 Super Lotto. Lotto lang siya. Alright. So, mukha na siya. Pinakalit nga to ang balita ka nato karong mga orasa. Close season sa panagat. Nagsugod na. Ipatuman na ang temporaryong pagban sa fishing small pelagic fishes. Sugod Hunyo 1 hangtod Agosto 31. Ang restriksyon ipatuman sa Department of Agriculture or DA, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR, Davao og sa Department of the Interior and Local Government, DILG. Ubo sa Joint Administrative Order Number 2, establishing a closed season for conservation of small pelagic fishes in Davao Gulf nga gipatuman sulod na sa napulo ka tuig. Ang mando unang giimplementar ni adtong 2014. Kanayon ni BFAR Regional Director Raul Millena
Ang tumong niini sa paghatag gayon sa mga isda sama sa karabalyas, galunggong, murumuro, burot o matambaka nga makapadaghan, no, ang mga small pelagic fishes ato nang tagaan og time aron mag recuperate at the same time mag repopulate, no, matod pa. Okay, based in studies atong mga regional statistics through NSAP or National Stock Assessment Program sa BFAR sa atong region, mao na ang mga bulan diin nagpahimod sila sa so gi-respond sila dugang niyang pasabot, no. So mo na siya. Gitinaw ni Jao nga pinili ang gear fishing, ang tugtan sa Davao Gulf, ang bagnet o Gringer gear di tugdan nga makapanagat sulod sa closed season. Okay, kini mga ginagmay magud ng mga isda lulubaba, minute na kayo tuod labaw na katong mga common kay natong ginapalit sa palengke. Dapat di na sila mga hurot diha kay unsaon nilang taon wala niya makuha niya gid sila, endangered species na sila og extincts nang gid sila, extincts. Isod niya kayo kung may tabo nga singa niya pagiha, wala na tay pangkuan na ni, pang sudaan na ni, di ba? Mga seafoods na to, ato ang common kayo, baboy, ato lang palangoyon sa dagat para mahimong seafoods. Kanya gusto ni kanya, Ala sige, og tuod man mga kabisoy ni Gugman, no? Kato mga gipang kuan pa diha, gipang duka pa diha, og di pa makabinyat-binyat, makapaugnat sila mga kaunyuran. Magkalabo plus herbal coffee original o kalabo plus gold herbal coffee with makal lang tanin nyo, Kay kung adik mong mga pilihan yung kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo kaya ang pabatamis niya, doon na stevia extract. Rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagbawas, sure nga gilid, ladlaw, delay, Kalabo plus gold herbal coffee with maca, makabusog, makapaboost sa energy, makapaabtik sa pinyoti ni pare. Kinama sa Jesser Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy, ug sa tanang butika sa inyong lugar. Sige, gamit na mo ani og panginom na mo ani kay basin niya makakamang pa mo sa inyo ang misis karon o sa ko mo trabaho, mamasadya. Manguhit sa muna ta para di makuhitan yun niya sa silingan o kinsa ba niya ni kumpare baka, no? So mo niyang mag-igmat yun taon kay na. Kanyang magpasagad kasi mo ang kalawasan, paluya-luya ka diha. Ni mo ang misis ni mo. Hamis-hamis para ba kayo niya? Bata-bata pa kayo, no? Bisa maganya gidara niya. Kaya basta mahimbisan kayo naslain. Luoy ka. Style lang, buhato na sa uban lubabang mongingon sila. Igna ang tanang tao nga kumakailang ako namatay sa AIDS. Nganyo man. Para way mangamang sa akong asawa. Wa na ilai mo tira niya. Kul ba ang diskarte? Saro, dili taong ka magkuhan niya. Magpalagsik, magpahimsog si mong kalawasan pala. Paano siya? Palig-on yun kay niya. Ang mga misis ni mo. Moral na yung napahabot taon yun. No? Laing yun. Laing nga mong kamang nga niya. So, inuba niya sa pag-inom sa itong kape, pinipod siya pagtumar may kiling sa ito ang Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga doon ay mangustin, kay nindot kini siya nga food supplement na to, no? Yes, absolutely, Lola Baba. Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginama sa Jesser Marketing. Sangkap sa mga nagunang herbal sama sa kalabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen. Daghan ang nagpamatuod nga sila na protektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Kalabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo ora mismo. Ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon tawag sa numero 09309-736009. Kabisyo my loves. Hala, sige, plus start ta o ganiyan na ang ato ang drama special suwat tampo sa ato ang programang Hoy Gotodo Kalabo.
Dear Mangkulas, ug Lula Daphang. Tawagan na lang ko sa pangalang Mona. Ako sa estudyante. Ano siya daw? Dili man sa panghambog. Usa ko kagwapa. Sexy. Kusog og appeal. Aw. Og daghag ga ilog og panguyab sa kuha. Daghan lagi kayo mupila lagi. Apan, wala pa ko'y nagustuhan maski siya sa ilaha. Lisod man tuhuan pero pilian po kayo ko. Apan usa ka adlaw na. Naay nanguyab sa kuha nga mura pag ining na love at first sight ko sa pagtanaw kaniya. O karon inyong masabtan. Ug dinhi. Basig minyo na ka, ha? Tiguangon na baya ka. Grabe po ka magkasultig tiguang na koy. Bitaw. Inanin lang jud ko. Medyo... Magguwang lang ko gamay ni mo. Pila na da edad ni mo? 11, 12, 13. Alam ko lang kung nauna na akong edad ko. Pero sa mong pangidaron manggod, ingunaan na manggod, murag, minyo na manggod noon yung mga, siguro mga 7 na imong edad, ay na ba? Usay pito. Taka ra magkapito. 7 na ka po kay mong anak. Grabe po ka harsh na po kay ka mga storya, oy. Mona. Mona, sultihan di ka muna. Ulitaw pa ko muna. Ulitaw pa ko. Kita ka ning ako ang negosyo diri sa gawa sa kantin. O kining mga sa kantin diri. O sana sa mga negosyo na ako pero wala jud kay kauban o pares akong kinabuhi. Mao ba? Murag lisod kaayo sa imong side, no? Nga kanang murag busy man jud kaayo ni imong negosyo niya. Wa pa kay asawa, wa ka pay uyab. Ay, Pero nganong ako man jud ang gipanguyaban nimo nga. Tanawa din ha o kadaghag mga gwapa din ha. Kadaghag mga sexy kining murag ikapanghambog nimo ako. Dili pa man jud kaayo ko gwapa. kabalo ka nga nung ikaw. Ano man. Ganahan kong mga babae nga parehan nimo. Usay, pareha na ako. Unsa man di ay ko. Dakog ilong. Tawag ilong? Ganahan ko nimo kay Unsa pa? murag ma-remember na ko akong papa nga pulis. Yan naman di ay. Ano di mong papa? Ma-remember na ko yung pito. Ako papa magdala-dala mo ko to sa pito katong buhi pa to akong papa nga pulis. Ingon anak, kadako akong ilong? Mga dili man nila nakadako. Mura lang pito. Mamawag yun. Pito yun. Ay na ni mo ay. Pito ay. Mona. Ngayag taon ka ayo ka ba? Mona, sultihan di ka muna. Dugay na ko na gusto ni mo muna. Og nang hinaot po ko nga unta ako magustuhan po ko ni mo. Sa tinuod lang, naaman dyan ko'y, napo ko'y na-feel sa imo ha, pero mahadlok lagi ko kay basig. Minyo ka, o basig binuangan ako nimo. Ayaw pa ko na unahan mo na. Kaya na ako magpaabot. O kaya na ko na pamatud-an sa imo ha kung unsa ti ka kamahal. Nga, seryoso ko si Mamuna. I love you kay ko ni Mamuna. Sigurado ka? Magpaabot man ka? Andam ko magpaabot mo na. Para na mapamatud-an ako si mo ha. Bantay ka, ha? Nagigugmati ka. Ako ay nagpa
magbalik sa init ng iyong yakap, parang ibong sabik sa isang bukat. Nadanas ko ang lungkot nang kita'y aking iwan, na di pa dinanas ng sino man. Wala di undang sa sigig balik-balik o sigig panguyab si Ramil nako. Ay nagbalik Maong at muli kang gisugot na lang nako. Tungod lagi kay buotan man pud siya. Kugihan. Napoy ikapanghambog nga negosyo. dahil kung ikaw ang O gano'n ninyong masabdan pa ang among istorya. parang yakap Dinhi. ko ang langit at yakap ko pati ang iyong ngiti. Oy, muna. Na naman na ka uyab. Idaran pag yun. O siya naman taong kang bata ka. Ma, dugay po na siya kapanguyab sa kuwa, ma. Kining, grabe dyan akong mga kuwanan na, ma. Kining, pag-imbestiga nga ka ng kuwan, kung usay ang pagkatao. Buutan man siya. Uy, problema, ma. Buotan bitaw ha. Nakasiguro baka ka na nga dili na sa minyo? Dili maoy. Kuan manggani ma kining murag plano manggani niya nga kaning pabisitahon ko sa ilang balay unya. Dito silang negosyo sa iyang negosyo. Murag gusto ko niya nga murag tabangan ko niya. Kada ingon ana gud ma kanang ma. Love ko ni Ramil. Sigurado walang yun na amon. Murag tanaw na ko, ana. Murag dili yun masaligan ng itsura, ana, ma. Lagi, ma. Promise. Dili namin yun. Ay, kabalakan ako. Kaya na ako galingon, ma. Sige na. Matulog na ta, ma. Gabiin na, magsayo para pa ko sa eskwela, ma. Oh, sige. Sige na, matulog na ko. Tulog na po din ha. Kapasig magsige na hinunggag. Chat-chatan na imong uyab din ha. Ay, kadali lang, makadali lang. Inumasan yung kwan mo, oh. Kanya akong kape nga gitimpla ni mo. Oh, sige. Ambi na namin. Ay, kadali lang, dahi, ma. Sa kuha man na ining kape mo, oy. Daw kanimo vitamins o kini mangustin nga kalabo. Oy, salamat kayo. Nakauna dyan jagag. Painom jag ko ani babi. Painom ako ba? Salamat kayo naka. Nanindot ba akong paminaw ani? Sukad nag-inom ko aning kalabo. Mangustin o kalabo with garlic. Nindot kaya kong pagpaminaw kaning matulog ani ko. Lami kayo sa paminaw o niya. Wala na gani ko arthritis. Uy, nindot kayo. Tinawag yun na, ma. Oh, sige na. Good night na, ma. Sa hindi naasahan, pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagtugtong, damang-dama ng ugong nito. Di pa ba sapatan sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunyag ka na. Maramag ka ng suka na itong namisita ko si mo, ha? Lain magkalang tinanawan ni mong mamas kuwa, eh. Ilum, oy. Wala na magin akong mama.
Pero maanad ra ka. Kining, inguna na lang yun na siya. Tapis man kasi sa kuha, maramag ka ng daotang tao ko siyang pananaw. Ramil, tanan man siguro ginikanan, inguna na man yun, di ba? Basta baguhan pa nila nga kaila. Maanad ra ka, unya, maging okay ra mo ni mama. Buotan ako inahan. Ay, kabala ka. Dawat ka niya, og kaya ta ka ipaglaban, Ramil. Unta tinuod na imong giingon, Mona. Wala ko'y tumungog toyo, kundi ang higugmaon lang ka, Mona. Tinuod ka, Ramil. Seryoso ko si Mona. Balag, kabalo ko nga, murag halos di pagid siguro makadawat imong mama kay medyo kuan ko, medyo Idaran. taas akong edad nimo kumpara nimo kay mas bata ka niya ako medyo Okay ra ka ay na, oy. Pero Ramil ba, kining, sige naman kagingon nga, padoon ko nimo dito sa imong ginikanan, unya, ako, napaila-ila na ta ka sa akong ginikanan, unya ako, unsa may plano na nimo? ay kabalaka. Kano sa man ko nimo ipaila-ila? Ipaila-ila lagi Kano tika sa alagi? Ipaila-ila tika sa kumama. Gusto ko mo ato sa inyong balay ba? Sa kung daddy, ay kabalaka. Siguro sa pagkakaroon, dili pa panahon. Poon ay nagkuyog na to dito sa amuang bahay. Ipaila-ila tika siya, ha? Kano sa man na, uy, magsigira mo kag balik-balik na ipaila-ila ko nimo, unya. Tama naman to diri sa gawas, uy, kanang, Ayaw kaya nagot ka bulan, unya. Ay na ni mo, yung mga halong manayaw ka pinaabdi. Mas Mura ma- siya kag manatad ba? Mas mayo man yung magkahapuna-una ko, magkascore ko. Kasi maparihan niyo tang buy tapang. Nga, Ansa? nagagasto-gasto na niya, wapagyapon na ka-score. Pero may nalang gani kay nakahalok to siyang gwapa ni Kuain. Itong babae. Ay na ako, mas gwapa pa ka ato, Mona. Ay na ni mo. Mona, Ganahan siya ko ni mo na pwede ba nakukuhawan na ako akong bahin? Bahin dayon? Sige na. Sige na magkaguhag bahin. Sige na, Mona. Sige na. Ay, yung ba kay gilo ka ayo? Dire, papako na ko na imong dunggan mo. Gilo ka. Gilo ka ayo diya, Ramil. Uy. Isod na ko na akong dila sa mong... Ramil, ay na mo. Sa pikas doon ka na po daw, Ramil, P. Ikas dunggan na po bihan niya. Kagilo. Ramil, uy. Sa kulapa-lapa na po, P. Dili na po tas imong puso, be. Ah, sige. Ituyok-tuyok na ko. Ha? Di sa imong puso. Kagilo. Ay na ni mo, ganahan lagi ko sa imong gila. Ganahan ka ayo, Ramil. Ramil, uy. Ako anak ka, Ramil, ha? Ganahan ka. Ganahan ka ko ay na. Dili na po ko sa imong ilok, be. Sa imong ilok. Itaas imong kamot. Ah, sige. Kagilo ko na. Mayaman ka din mo masup-sup. Uy, katong pinasup-sup nga murag pang sup-sup sa suspo. Be, suso. Tabi ako. Agay sa kita, uy. Ganahan. Ramil, bali mo, uy. Dito na po ko sa imong ilong, be. Sa imong ilong. May ganahan ko na imong ilong kay murag pito. Pero ang sunod para sa'yo, para akong isang siraulo, hilo at lito. Sa aking panginan ng piano, tiklado'y pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Grabe. Ganahan jud kayo ko ni Ramil. Wa jud ko nagmahay nga gisugot na ko siya. Kusog kayo mananggot. Biro ang gawa Kusog kayo manglimpi siya. Limpyo good kayo. Level, pang high level performance kayo si Ramil. In love good kayo ko siya. basta't isipin Apan, ko, damdamin ko na may mga kalipay, na may mga nindot nga mga panghitabo sa mo relasyon, gabi. pero dili gid malikayan nga naay mga problema nga mo abot. Panaginip
O garon inyong masayra ng ang problema, din, Araw-gabi nalalasing sa tuwa. Ay, classmate! Classmate! Nabasa na ba ito ni mo ang kwan katong project kanina nato sa kuwaan, sa history? O katong, basa na itong project nato sa kuwaan, sa sociology? Nakapasa na ko, uy. Sabi, Sis, grabe kina akong pagpaningkamot ato. Classmate, uy. naning kamo doon, naginitapang si mo buhat si mong project. Wala, uy. Ako ra, uy. Grabe po ka. Muramantag dili bright. Uy, classmate, Hmm. uya buwan ang kanang kwan? Ni? Kanang nasa kantin ba? Kanang tagiya sa kantin ba? Kanang idaran mo ba poon? Dili, uy. Patakar mo ka. Magkuyog man lagi mo, ko. be. Uyabon ako na nga. Tiguang naman kayo na. Mas gwapo na siya. Dili ko musugutan na, uy. Mao ba? Uy, Uy. ano ka? Crush good food kay na ako na siya. Anong crush maniwang at tiguang naman na, unya. Bata pa man ta. Dapat dili ta mag-crush-crush na ng mga idaran. Gwapo man gud siya nga. Kuan mo ra ka ng iyan binirasyon ba? Ikaw, uy. Makakrush ka niya. Pero, Uy, ikaw gusto na, uy. na-discourage na ako friendship ba? Na-discourage? Kakinsa? Kanang tiguang? Kay Ano? Ramil? Oh, kana si Ramel ba na-discourage ako na niya kay Ano man? Minyo man din na siya. Oy, naman din ka ng Sa? ay, ang mga anak ba? Kuyog yung anak na nanadya. Ano Mga- siya? Dati, anak. Mga anak? Unya minyo siya? Lagi, oy. Pag sure, oy. Di ko mutuoy ni mo, classmate. Di ka ko sa kantin, nagkaon ko. Kaya pag itawag siya, dati. Muto na yun nga. Nigawas na yun si Ramel. Nilakaw rin siya. Para pag ginatago ni Ramel nga nasa yung anak. Sa? Nagkitawag na siya siyang mami daw. Mami, daddy, call mami. Mami, daddy, call mami. Minyo si Ramil? Posible kay na, Besh. Ako pa king kisundan, Besh. Ano dito napabot na yung asawa na sa gawas na sa gate, Besh. Basig din na niya asawa. Basig igsuunan to niya o kaning salingan. Ay, Ay, gusyante nako. ba yan na siya? Pero minti maladulan siya mga Besh. babae din ha. Pero, Dili, yun malimbong akong duha ka mga mata. Nakita din ako, Besh, na nasa anak, nasa asawa. Pamilyado din ka na si Ramil. By the way, nga apektado man ka. wala. Di ba ka mo uyap? Dili na uyab si Ramil. O sa problema? Ano nga ba napasukan ang gusot na ito? Di naman akalaing magbabago ang pagtingin sa'yo. Whoa, whoa. Mula nang makilala ka, umikot ang mundo ko. Di na kayang iling at itago ang nararamdamang ito. Dili jud ko muto sa mga panghitabo, sa mga nasayra nako sa akong classmate. Motong ako na yung gidali-dali o istorya si Ramil. Og din, Unsa? Usa ka tinod. Tinod ba nga na kay asawa Ramil? Dili na tinuod. Na kay mga anak? Hastila na. Usa ka tinod na sultihi ko. Bil- Sultihi ko kay nay nakakita sa inyo ha. Dili lagi na tinuod. Ganun mo tuo man ka ng mga istorya. Mas mo tuo pa ka subang tao kaysa nako. Unsa may taong ka muna? Ganong dili man. Ganong Sab- dili man daw kumuto. Tagay ko grason para dili kumuto sa ilaha Ramil. Mona. Ha? Gitawag kang daddy?
Gitawag kag honey? Unya dili nimo asawa, dili nimo pamilya? Ayog to ng mga istoryaw, di na tinuod. Maminaw ba, di na tinuod? Ambot lang, Ramil. Ulitaw pa ko. Ambot lang kung salasayran na ako. Mutuo pa ba ko sa imo, ha? Mona, pakaslan di ka muna. Ulitaw ko. Wala ko'y angay itago nimo tungod kay ulitaw ko. Kung ikaw ang babae nga akong gimahal, ikaw ang babae nga akong pakaslan mo na. Ayog tuo sa uban. Ano mo tuo man ka sa uban? Grabe, Ramil. Mona! Mona! Hoy! Mona! Lahat ay gagawin para sa'yo. Ganyan ang alay na pag-ibig ko. Kahit ang dagat ay aking tatawirin, maging ang ulap ay aking aabutin. Sa'yo'y walang hindi kayang gawin. Grabe ang kasakit sa kundugan. Nagpalayo ko, niwala ko na nangid saya kung asa kumuadto. Giblock na ko siya sa tanang social media. Niwala ko ni text. Gipang-block na ko siya. Mura pag kining. Nagpalayo ko tungod kay grabe ang sakit sa akong dughan. Nga murag dili na ko madawat. Ang pagmahal na ko karamil, panagsara. Pero grabe po ang kasakit nga akong nabalian. Unsa man ang akong buhaton. Maminaw ba ko sa istorya sa bang tao? O mas tuhuan ako si Ramil? Unsa kong buhaton? Palihog tambagi ko ninyo. Please, tambagi ko ninyo. Ug dinhi na lang taman, Mona. Inyong nadungog ang kaaging ni Mona Kabisyo My Love So Sweet. Sa unsa may inyo mahatag nga mga reaksyon, komento sa iyahang sitwasyon ng iyahang kahimtang nga naibog sa lalaki nga minyo na tikatik na ginaiban niya na, no? So lisod kayo patuhon mo nang kamong mga kabataan ayaw gitud mong patunto. Okay, mga karaang damang na sila. Pag makasense gani mo nga murag something na ay ginabuhat or nagpanghimakak ang mismong tawhana, diha kanimo or bisag kinsa pa ng imong uyab diha sa imuha, makasense lang ka bisag gamay mo na siya pinaka worst ng enemy or gikahadlukan sa usa ka tawo, sa usa ka uyab ng ingana ang imuhang reaksyon. Bisag gamay lang imuhang masense nga dili ka kauyon or something nga naay lain ang imuhang uyab, di ba? Or wala gyud nagtugaan sa tinuod. Di na gyud to ka dapat sama sa gibuhat nimo nga magpalayo gyud, no? Aron na makonsensya siya ba? Di ba? Og mapuliki siya kung tinuod siya nahigugma sa imuha pero gitunto lang kaniya, magsalimuang gid ang iyahang buot ana diha, no? Di ba? Kung sa inganang pagi aron sad maproteksyonan nimo ang imong kaugalingon batok diha kaniya nga ikaw dili magamit, dili niya mapasakitan. Time heals all wounds kumbaga. So better na magpaayo sa muna ka, no? Magpalayo muna ka diha kaniya kay tungod kana siyang inganang klaseng tawhana mo lagi karaang damang na. Tama gyud. Kini mga inganyang mga idaran na, no? Mangnyawat pag inya sila og bata kay man nilang taon gyud. Dugay-dugay niyang panyawa wakat lilaw karne nga prisko. Unang kung makapaningkamot gid sila, kung makahigayon magaling makabinta, mo
mo grab the opportunity kanya sila ganyan, no? Kanya mga bata mo ni sila ang pinaka huyang kastanyan kay Michaeling. Gani mga vulnerable kumbaga, no? Dali ra matintal, dali rang dala. Kay ang mga bulatik sa ilahang mga storya bag-o pa sang hunahuna, bago pa nila madunggan. Unya kana mga bulatik sa mga tigulang dugay na kinaraan na kay nang ginagamit nila, no? So nang kuan jud ka, magpaniid ka og tuhi tong tao or kinsa tong classmate nimo nga nakailag nakakita gito kay inosente man na sila. Di ba? Inisunti makay sila sa ideya nga unsa man pud makuha pud nila kung tugay la sa imuha, di ba? Kung magbulag mo mag-away mo diha. Di ba? So mao na siya ang nimong buhaton. Tuohan nimo tong nagsulti si mo ha. Kay tinuod gyud naagi na siya. Na minyo gyud na siya, no? Kay singanang idara kabisyo may love. Sa lagma na lang kayo nga ingana idara virgin or wa pa kay kuan uyab. Wala pa kay uyab, binuang. Wala man ko uyab, pero na ko asawa. Kumusulti po, wala ko uyab, oy. Wala ko uyab diri. Ito, layo kayo. Lagi ako sila, sagasa sila na himutang, pero wala diri. Unyang ay kabaya ka kay wala ko uyab. Wala ko uyab. Wala pa kayo man nyo. Wala ko uyab diri. Oh. Mao lagi. Anyway, kabisyo, hala sige, sumulang ka to. Ato ang mahatag nga tambag sa gihapon kaninyo, no? Palita sa to ang Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kani siyang tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic ug sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic ug Calabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini. Dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes, no? Makatabang kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So magtumar magpalit tata niini aron himsog lagsik ang atong palawas batok sa mga sakit o balatian. Og tod, kabisyo ini kong bala, sigo 48 na sa yung kabuntagon, kanya oras, gatod kanyato po sa Jason Marketing. Ang tigamag, tigapod-apod sa tuwang Calabo Plus Liniment Oil para sa panyakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod, yung glutahan. Huwag tag sa panyuhot-suhot, katul-katul sa pangit, pinyakan sa mananap, o kagit-kagit, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo, ngipon. Mupatay sa kutong lusa, mupakgang sila mo, kadili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes. Alang sa mga nagpingot tagilong tungod sa sipon, yung alang sa mga kabuyon o dagaton. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Aron marelax ang pamina o gaplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus. Linimit oil ang kay bulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap. Kagit-kagit og pilas. Huwag tang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, kontak ka lang numero 09309-736-009. O pagita si Mr. Calabo, JC Castro, si Renobis. So, ambing-ambing ka ninyo, kabilo ko ba sa inyo na anay mga himuong mga lakaw guban pa. So, mauna nga, di na to kalimtan magpalagsik, magpahimsog sa kalawasan sa kanyunay. Kinyabalan sa pagtumar sa itong produkto dari sa Calabo Herbal Food Supplement. Wala tayong oras, dagang salamat sa inyong pagduyog sa paglanog-lanog kanato kanunay diri mga kabisyo ni gugma, no? Basta hinumduman nato ha. Kini ato ang mga Calabo Herbal Food Supplement available sa mga butik ug parmasya diha sa inyong lugar. Pili lang mo, kompletuhan na lang, kung mahimo palit tatanan. Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves, Calabo Plus liniment oil, Calabo Plus herbal soap, Calabo Plus with mangosteen, Angelic C vitamins with sodium ascorbate, Calabo Plus premium rub, Angelic relaxing roll, Charisma kojic soap, Charisma beauty soap, Calabo Plus herbal coffee original o Calabo Plus gold herbal coffee with maca. Okay, so mo kana tanan ang ato mga produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Daghang salamat sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato sa gihapon. Kini na lamang ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapon taro ay lumping sa ngalan po sa Jason Marketing, ang tigamag tigapod-apod sa tuwang Calabo Plus Herbal Food Supplement. Daghang salamat padayon sa tuwang pagpabinya og man na pudusab. Samang tak niya kita magduyog ha. Ala sige inyong programang Hoy Gotodo!
Kalabo! Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.